Sabi na sa among pagsaulog ang San Juan Bautista, Ginoo uban kami kay wa kami mahimo kung wala ikaw. Panalangin kini mga pagkaon nga nakaring dinhi, na kini makaayo ka namo labi na sa among pangat. Panalitdi kami sa mga daotan. Kung imo man usab sa mga katalagman, Ginoo uban kami karon. Kung imo man usab ang pangayoon, ang panalangin ni San Juan Bautista nga karon isang kapistahan. Hinabong ka Ginoo nga sa kanunay